Mga yung bakanting lote di matas, ako na ginatamna na. Kay kada pa palito nimo, sayang pa ng 20 oy. Mahatag pa na to na totoong anak. Matats, mao nito nadakpan gikan sa Fishport matats oh. Natay sa kabukbang si. Nya gihatag sa tong amigo ning burot. Ato nang butang sa rep kay sabawon ta ni ang swasid matats, perting pagkapreskuhan ni matats daraw. Oh. Matats oh. Pag-asa man itong gulay nga tinangkong ato sa ning harbison. Minta dyan ni natay tanom-tanom mga tats ba kayo? Ito mamalit. Oh, di nakalibre na tagulay mga tats. Oh. Yan itong sobrang isla mga tats. Inatag man itong amigo no. Kung wala po ta nagtrabaho ng Fishport, di po nato ni mapalit og 100. Kadaghan na na. Muna sa Fishport mga tats, di juga angay magdinalo diha. Kaya kung dalo ka diha, way mohatag nimo. Siyempre pagka na kay imo, hatag pud ka didto. Ano ba puli-puli ba? Mga uban diha. Kusog mangayo, di kabalo manghatag. Munay pangit nga kinaiya, di ba? Binta jud tong kabalo pud ka mo taon og kanang kapwa nimo ba nga tagaan ka. Oh. Kani pud hatag ani, shout out si Idol ha. Idol Gabalis. Grabe taga Perishil na munay gahatag sa konsud anon. Pag wa po na sila habwa mga tats, maadto po na sa kuha. Siyempre, tagaan po na to na siya. So ato sa nangirip no. Daghan na to gulay mga tats, kay mo ni pinakadabis. Oh, tangkong, tinangkong, o kanang saluyot. Oh, ay pagkadabis mga tats. Takloban sa na to. Atyo to mga tats. Oh. Tapos, pila ra goy. Oh, nakadabis di mga tats atong gulay sa palibot. Oh, na po te burot. Dara swasid mga tats oh. Ah. Swasid sa takot pagkadabis. Muna makalibre na tagsudan. Bisag mga isda-isda lang niya atong content. Uy, hapit na pagod. Okay ra na mga tats, patyon na na sa sabaw nga pinakadabis. Ah, tanawa sa sabaw mga tats. Oh ha? Uy, niusik. Oh. Mantika, mantika. Oh, lamig isabaw ni mga tats. Yung pinakadabis nga sa mga tats. Kita kay gamay patagbalay. Isda-isda lang sa ta no. Tanan mga dagko ng mga balay diha, dagko ng mga income, di. Perminti na karne, kita isda-isda lang gud ta. Ah. Mga yung bakanting lote di matas, ako na ginatamna na. Kay kada pa palito nimo, sayang pa ng 20 oy. Mahatag pa na to na totoong anak.